Mayong adlaw pagkahigala, doon na po'y laing na biktima ni ining pagpang-hold up dinhi sa probinsya sa North Cotabato kung asa gisulod sa maong hold upper ang usa ka computer shop. Wa paghihapon magahigala natagam kining maong mga hold upper. Usa ka lalaki nga nakabonet ang misulod sa usa ka computer shop sa lungsod sa Kabakan og nition og armas sa usa ka customer, una gikuha ang iyang cellphone. Maayo na lang kay walay mga naangol sa maong mga customer og labi na kay dunay duha ka minor de edad nga diha ra usab sulod sa maong computer shop. Ang tag-iya sa tindahan nga si Hector nag-post ni ini sa Facebook sa iyahang pagka-dismaya o pagkaguol ni ining maong panghitabo. Matod pa nini nga gamay ra ang kita pero gipalayas pa sila sa ilang gipuyan. Apan susama pa ni ini ang nahitabo ngadto kanila. So mo di mga higala kinahanglan yun tanga mag amping no, kung bisan asa pa man kita nahimutang no, kinahanglan yun tang mag amping mga higala kay ang mga hold upper karon walay pili kung asa kini mo atake o si kinsa ang ilahang mamahimong biktimahon bisan paman og mga gagmay o dagkong negosyante mga higala. Kung kining maong mga hold upper makabintaha mga higala, mao ni ang ilang pag-atake. Gani no, kamag-uhay lang dinhi sa lungsod sa Libungan ang duha ka hold upper mga higala no, nasakpan kining isa apan kining isa nakaikyas pagyod no, og kini karon atong pag-tanawon mga higala kung kini bang mga sunod-sunod nga pagpang-hold up dinhi sa Region 12 usa ba ni ka dagkong grupo or nagsalig na ning maong mga tawhana na mga higala kining maong mga suspit sa duha kay murag niluag-luag na ang kining kampanya batok ni ining mga paghimo og dili maayo. Kita ninyo nang gawas na ning mga mamamatay tao, nidaghan ang pagpamusil, nidaghan ang pagpang-hold up. Murag atong nakita mga higala nga murag way kahadlok kining maong mga tawhana nga muhimo og mga susama ni ining mga insidente. Mao na kinahanglan mag-amping gyud dita. Bantayan nato kung doon na mo'y mga income sa inyong mga tindahan, bisan pa magamay o madako na inyong tindahan, is safety ang inyuhang income. Isunod og tago. O kung doon ay mo deklarang hold up, ayaw na pagpalag ihatag ang kwarta mga higala. Kay kung mo palag pa ka, basig unyag, ang imong kinabuhi na ang maagrabyado. Amping kanunay mga higala.